Welcome sa ato ang programa, mga higalag maigsuon sa TV mula punto argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. Sir Argeseno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. Niining panahon na mga higalag maigsuon, naghimo kita or naghimo kita niining moong video nga paghatag og ginagmay lamang nga information concerning sa dako nga tawag ining celebration sa simbahang Katolika karong adlaw, Oktubre 13. Karong adlaw mao ang sumad sa katapusang pagpakita sa mahal na Birhen didto sa Fatima, Fatima, Portugal. Kay ni anang panahon naman god naghatag og instruction ang mahal na Birhen sa tulo ka bata nga diin magpakita siya every 13th of the month starting or magsugod sa gitawag og May 13. So ang October 13 mao ni ang katapusan nga diin na pagpakita sa mahal nga Birhen nga diin na gisaksihan sa gitawag og mga tao, di lang kay usa duha tulo ka tawo kundi dili gisaksihan kini og dili mo ubos og 70,000 ka mga tawo. Ngano man kini anang panahon na gikan magud sa May 13 nabaniog na sa tibuok Portugal ang nahitabong tawag ining supernatural nga event sa maong tawag ining lugar. So mao na ang mga tao naiuban dito nga mga chismoso na uban nga namasin or mamasin sila nga tawag ining mamaayo sila sa lang mga sakit ngano man kay ang pagpakita sa mahal nga Birhen dito sa Portugal daghang mga witnesses, daghang mga nagahatag og information nga kung moadto ka anang lugar og moadto ka anang panahon sa panahon sa pagpakita sa mahal nga Birhen is ayon mga ayo sila. So ni anang panahon na sa October 13 miadto ang mga bata dito sa Cubada area. Then pagkahumang gipaabot nila ang mahal na Birhen nga mopakita. And at the same time kana magud nga panahon sa pagpakita sa mahal na Birhen na before ni adtong mga bata, grabe ang ulan. Grabe ang tawag ining nga ulan ang nahitabo niya. Daw kana bitong dili mabaktasan ang kalsada tungod sa kanang kalapok. Ngano man kay murag bagyo ba? Na kumbaga kung sa tuwa pa nga termino, murag bagyo anang panahon na anang adlaw. So karon ang nahitabo lagi kay ang saad sa mga Birhen every 13th of the month. Kana pud nga panahon naa gihatag pud nga saad ang mahal nga Birhen kang sa tulo ka bata nga ni anang panahon na maghatag pud siya og milagro kay lagi daghan man kaayong mga tao ana nga panahon nga wala magtuo, ay uban nagbugal-bugal, ay uban mingon nga di mo tuan na atik-atik lang na sa kuan, atik-atik lang na sa tulo ka bata na makakla ng tulo ka bata. So ni anang panahon na lagi kay nagsaad man ang mahal na Birhen nga tawag ining magpakita siya ni anang panahon na og maghimo or magpakita pud sa mga milagro ni anang panahon na mao nga ang mga tao nga gikan adtong May 13, May, June, July, August, September kana nga mga tawag ini nga mga panahon is sa kuan pa ba ni duble ni triple ang mga tao aron gusto nilang mo witness. Pero kasagaran yun adto mga chismosa tan-awon tanidi kung tinuod ba ni. And at the same time di lamang kay kadto kundi gi-observe po sila, gibantayan po sila sa tawag ining mga dili magtotoo, ilabi na katong mga Masons, katong tawag ining mga komunista nga diin gusto nila pakaulawan ang tulo ka bata para aron ingnon nga ang mga bata na makak. Kay sila kung sila pagtuo faithless man sila. So ni anang panahon na sa palibot not less than 70,000 ka mga tao ang tawag ining ni-witness anang panahon na. Okay, ato ang tan-awon ha. Para at least makita ninyo ang tawag ining picture. Kay actually na mantala ni sa gitawag og ilahang mantalaan kani adto nga kining ang titulo sa maong newspaper is Sikulo. Yan. So atuan ning kuan kana ha. Okay, para atuan ning tawag ining makita ba ang iyahang picture kung baga. Sige, pag gusto niya ko i-share sa inyo mga sir, mga ma. Okay, so na-appeal siya sa tawag ining kuan, na-appeal siya sa kanang bitong kasaysayan kung baga. Ngano man kay kini nga panahon, ayon, nagpakita ang mahal nga Birhen. Kanang tulo ka bata, mao na si Jacinta, si Francisco o kanang kinamagulangan nila si Lucia. Ya kanang mga panahon na isa dili man na kuan, dili man gud na siya kung dili pa panahon karon ba nga kuan kana bitong ang mga bata exposed na kay sa mga sa technology. Kini sila naagid sa bukid. So imposible gid nga mataptan sila mga tawag ining mga pangunahuna nga dili mao ba kung baga. So ngayon, so karon, so kini nahitabo, kini siya nga tawag ining nga portion kini makita nato ang kabaga sa mga tao nga gustong mo witness
sa kini nga tawag ini nga phenomenon. And sumala pa sa mga nag-record ni ini na ay dakong nahitabo ana ni anang panahon na gisaksihan ana mga tawhana. O dili lang kay kanang mga tawhana nga naa sa Cuba da area ang nakasaksi sa maong gitawag og phenomenon kundi apil pud tong mga tao nga 40 kilometers from the COVID area ang kalayon. So makit-ang gyud nila. So unsa man ang ilahang tawag ining nakita. Sa dihang niingon niingon ang tawag ining ang bata nga si Lucia, my lady, ingon pa niya, Mama Mary, ingon ka nagsaad ka nga magpakita ka og dakong gitawag og milagro karong panahon na. So nakit-an sa tawag ining mga bata nga gibuka sa mahal na Birhen ang iyang kamot og gitudlo ang adlaw. Og ni anang panahon na pagtudlo sa adlaw, ang adlaw daw natangtang sa kawanangan. Unya pagkahuman daw mahulog dibto sa ilaha, daw mahulog sa ilaha. Mo nang ang mga tao ng panahon na kuan sila tawag ining nagtuo sila nga kuan, nagtuo sila nga katapusan na sa panahon or end of the world na. Kini nga sitwasyon ang mga tao na nagan apil tong mga dili magtutuo, nagtuo sila nga humana ang kalibutan. Kano man kay natangtang ang adlaw sa kawanangan. Nya action nga tawag ining mahulog dito sa ilaha. O nya pagkahuman nagkagubot na sila hangtod nga nahihinay nga mibalik ang adlaw dito sa iyahang tawag ining nahimutangan og ang mga tao anang panahon nga naay mga sakit na nga ayo. Ang mga tao anang panahon nga naay tinguha sa pagtuo sa Dios gitagaan og pagtuo kay anang panahon na daghan ang mga na-convert gani ang usa din tawag ini nga mayor na may mayor din nga kalaban kayo ni ng tulo ka bata nya Mason siya at the same time komunista nya pagkahuman kalaban kanya pero hilom lang siya nga naa siya giinda nga sakit nga tawag ining cancer nya hilom pod nga na-convert pod siya nga nagtuo siya nga tinuod ning aparisyon sa pati matinuod gyud nga naay tawag ining supernatural or tawag dili pareha natong mga being ba nga ordinaryong gitawag og mga tao. Og kana nga panahon again, yon daghan mga nangaayo tawag ining ang daghan na convert. Unya, di ba ingon ganina basa kayo ng panahon na tungod sa ulan after sa phenomenon nakit-an nila nangauga ang tanan ang ilahang mga sanina nauga ang ilahang tawag ang yuta ang ilang gilakwan naugaan ang tanan. So hinunua makita nato nga gituman gyud sa mahal nga Birhen ang iyang saad nga magpakita sa milagro anang panahon. Unsa may mensahe ana nga tawag ini nga apparition kini ato ang gi-celebrate karon nga October 13, the last apparition of the Blessed Virgin Mary in Nacobada area, Fatima, Portugal. Unsa may mensahe ana? Number 1, nga kung unsa ang mensahe sa mahal nga Birhen, tumanon gyud na niya. So sa tanang mga apparition kini ang pinaka-accurate nga naman kay nagisgot siya tao, nagisgot siya panahon, nagisgot siya og tawag ini nga particular nga mga bulan ug mga pitsa. Sa tanang mga apparition purely prophecy lang ang iyang ginahatag pero kinilahi. For example, unsa man tong mensahe niya tuong July 13. Unsa may mensahe niya sa tulo ka bata? Kung dili magbag-o ang tao, unya dili magpahiduon nga siyang anak ug dili magampo og rosaryo sa matag adlaw, naapay mahitabong laing giyera gawas sa giyera nga ilang nahiaguman anang panahon na kay nagpakita ang mga Birhen 1917 kana mo na ang panahon na sa Second World War. Ingon pa sa mga Birhen pag dili magbago ang tao naapay lahi nga giyerang mahitabo sa panahon ni Papa Pio IX, Papa Pio XI rather, Pope Pius XI. So kana nga panahon si Pope Pius XI wala pa na-exist ang iyang tawag anang wala pa Papa Pio XI at the time. Nga naman kasi Papa Pio XI kung wala ko masip mga 1938 and 1939. Ang mga bata wag kailang kinsa ng Papa Pio XI. Si Pope Pius XI, wala sila kaila na. So karon ingon pa sa mga Birhen kung dili magbago ang tao naapay lahi nga gira nga may aguman ang kalibutan nga mas ngilngig pa sa gira nga inyuhang na sinatian. Unya sa mahitabo na sa panahon ni Papa Pio XI. Question, nahitabo ba? Yes. Nahitabo, nagsugod ang gira sa panahon gyud sa pag-reign ni Pope Pius XI 1939. So di nagsugod ba 3 years man 1913 to 1941 kung kumasayo. So nahitabo gyud. So sa tanang bang apparition, kini lang apparition nga accurate kay siya.
nga maghatag sa petsa, maghatag sa bulan, maghatag sa adlaw. Ikaduha, kanang pag-ingon niya nga karong pabalik ka sila sa October 13 kay maghatag og milagro. Tinuod gyud nga naghatag sa milagro. So number one is kung unsa ing isulti, tumanon gid niya. Number 2, dapat ang mga tao maminaw sa iyang mensahe kay matinuod yun. So katong tulo ka mensahe niya dito sa Fatima. Unya ang ka-third secret ni Ana, wala pa gi-divulge sa Santo Papa hangtod karon. Masumala pa sabihin kinahanglan isulti na atubangan sa talang tao unya ang musulti ng Santo Papa kinahanglan isulti na 1960. Pero until now wala pa na gisulti. Ya mo to nga nagpakita ang Ginoong Jesucristo dito kang Sister Lucia 1931 ingon pa niya ingna nga akong mga ministro kay wala man nila gi tuman ang ako ang gisugo, mahiagom sila, mapariya sila sa hari sa hari sa Pransya nga maadto sa gitawag perdisyon. Mabutan na karong panahon na ikatulong tawag ining reason magbantay tas chastisement nga ihapag sa Dios nato. Nga naman tungod sa hinungdan nga wala gituman sa hierarkiya sa atong simbang Katolika ang kabubuton og sugo sa langit nga i-consecrate ang rasya sa Immaculate Heart og isulti ang ikatulong mensahe sa mahal nga Birheng Maria. Until now wala na tumana. So kanang duha ka main tawag ining lesson nato kining fiesta sa Our Lady of Fatima, kining katapusang aparisyon sa mahal nga Birhen. Ang ato ang pamasahe lang ani, ang atong armor lang ani against ni ining maong chastisement mao ang paghimo sa Santos nga Rosaryo taga adlaw og devotion sa iyang Immaculate Heart every first Friday na successive siya five first Fridays kung wala first Saturday successive consecutive yan. So mauna, so karon kay naa naman na atong iampo mga tagpanabang sa mahal nga Birhen nga unta sa panahon nga kini nga panahon to karon unta din niya itugot, unta hangyoon niya ang anak na dili itugot ipahamtang ang dakong sidot ug unta tagaan sa mahal nga Birhen ug sa Ginoong Jesucristo ang atong hierarkiya sa gitawag og pagtuo nga tumanon ang gisulti niya og ang iyang mando sa iyang gitawag og anak. So munang kanunay magampo ta og Santos ka Rosario kay pinaagi niini ang Santos ka Rosario atong gina-recite always. Ang misteryo sa kaluwasan naghimo sa Dios dinhi nato pinaagi sa mahal nga Birhen. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sando Second TV, Apple.com page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlogga 2022. Uga pwede sa mo mag-send din ng Facebook stars. And also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Uga pwede sa mo mag-send din na og super stickers, super chats, and super thanks. And yon sa mga Katoliko na gustong mutabang sa itong program, pwede nyo ipadala yung tabang suporta, pinagis mga account numbers nga na-account di sa mga screens kana nagadagan nga information og pwede sab mo mag-message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Sa ngalan si Bukperos TV Pulia.argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic, Apologist International sa mga kaubanan sa LCH ng mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang o nagasuporta nin mong programa, kini inyong ubos nga alagad usus pagtong Katoliko Sir RJ Seno, temporary manamilit kinyog mingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. Ave Maria, Viva Cristo Rey.